Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Sa Dios ang himaya niini nga kaponon, aniya na usab kita ni ining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita sa ato nga Ginoo ni ining nga kahigayunan nga gihatag na usab niya kanato ni ining atong paghatag sa panahon diin kita makatuon sa iya nga pulong, kita makakuha sa mga pagtulunan gikan gayod sa pulong sa Dios. Og niini nga hapon ato na usab nga pagatukion ang mga importante nga topiko bahin sa ato nga Ginoong Hesus Kristo. Og sa dili pa nato kana himuon, ako magapasalamat una sa ato nga mga opisyalis sa CMU, Central Mindanao University, og ang mga personnel dinhi sa DXMU FM nga nagahatag kanato og pabor og nagahatag kanato og pagtabang aron masibya kining atong mga ginawali dinhi, ginatudlo dinhi gikan sa pulong sa Dios, og pinaagi niini nagaampo kita nga aduna gyoy makadungog bisan usa duha unya sa mga nakadungog nagaampo kita nga sila usab makaangkon gayud sa kaluwasan. Ug mao kini ang ato nga tinguha, ug mao kini akong pag-ampo gayud nga si papilan na ka mga katuigan nga kita nagasugod ni ining atong tulumanon, anaa na untay kalag o na ay kalag nga makadungog ni ini nga maluwas bisan usa lang kana usa na kadakong ganti o sa kadako nga pabor nga gikan sa ato nga Dios, sa ato nga Ginoo, nga magahatag kanatong usa ka kalag nga makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa pagpaminaw nining pulong nga ato nga gidala dinhi sa atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Magabasa una kita sa ato nga teksto dinhi karon. Ako pagabasahon gikan sa Mateo kining atong pagahisgutan karon. By the way, ang atong nga topic is about ang pagtintal ni Ginoong Hesus Kristo, ang pagtintal ni Jesus. O kini atong makit-an dinhi sa tulo ka mga ebanghelyo diha sa Mateo 4:1 ngadto sa 11, diha sa Marcos 1:12 ngadto sa 13, Lucas 4:1 ngadto sa 13, o kanang mga passages nagahisgot sa usa lamang ka hitabo diin ang yawa, ang dautan, ang kaaway sa Ginoo ni attempt nagsuway sa pagtintal sa atong Dios nga si Ginoong Hesukristo. Of course, wala siya makalampos niini ug ato kana nga pagatan-awon karon tungod kay importante kini nga ato nga maybaw-an. Og ato nga makita dinhi sa Mateo 4, akong basahon una, 1 ngadto sa 11 kini nga panghitabo. Usa ka panghitabo nga angayan natong pagapanaminan.
aron kita makahibalo sa mga pamaagi sa kaaway, sa tentasyon niya nga iya nga gigamit dili lang alang kang Ginoong Hesukristo kundi dili kanatong tanan. Ug ato kini pagabasahon Mateo 4:1 ngadto sa 11. Unya si Jesus gipatunga sa espiritu ngadto sa kamingawan aron pagatintalon sa yawa. Ug sa diha nga siya nakapuasan na sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi, siya sa pagkahuman gigutom. Ug sa diha nga ang maninintal miabot ngadto kaniya, siya miingon, kung ikaw mao ang anak sa Dios, imando nga kining mga bato mahimo nga tinapay. Apan siya mitubag ug miingon, kini nahisulat, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, apan pinaagi sa matag pulong nga nagagawas gikan sa baba sa Dios. Unya ang yawa nagadala kaniya ngadto sa balaang syudad, ug nagapahiluna kaniya sa pinakahabog nga bahin sa templo, ug nagaingon ngadto kaniya, kung ikaw mao ang anak sa Dios, ihulog ang imong kaugalingon sa ubos. Kay kini nahisulat, siya magahatag sa iyang mga anghel sa sugo sa may tungod kanimo, ug diha sa ilang mga kamot sila magasapnay kanimo. Basin sa bisan unsa nga panahon, mabusdak ang imong tiil ngadto sa usa ka bato. Si Jesus miingon ngadto kaniya, kini nahisulat, pag-usab, dili ka magtintal sa Ginoo nga imong Dios. Usab ang yawa nagadala kaniya ngadto sa usa ka hilabihan kahabog nga bukid ug nagapasundayag kaniya sa tanang mga gingharian sa kalibutan ug sa himaya nila, ug nagaingon ngadto kaniya, tanan kini nga mga butang akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa ug mosimba kanako. Unya si Jesus nagaingon ngadto kaniya, pahawa ka dinhi, Satanas, kay kini nahisulat, ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya lamang ikaw mag-alagad. Unya ang yawa nagabiya kaniya ug tan-awa mga anghel miabot ug mialagad ngadto kaniya. Amen. Magapampo kita. Amahan namo nga langitnon o Dios, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon nga imo na usab nga gilain aron kami makahisgot sa imo nga balaan nga pulong. Nagapasalamat kami nga ang imong pulong maugayod ang lampara sa among mga tiil, ang suga sa amo nga dalan. Ug pinaagi ni ini kami makahibalo asa kami padulong unsang among pagabuhaton ug asang amo nga maabtan ug kini maugayod ang kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan tungod kay ikaw Dios nga nagaluwas kanamo, mao ang mo preserbar kanamo hangtod sa kahangturan. Nagaampo kami nga ikaw magatabang kanamo o Dios. Ikaw magahatag kanamo sa imo nga kusog ug kabaskog, kaalam og salabutan karon nga hapon aron amo nga mahibaw-an kini nga imong pulong, amo nga masabtan ug amo nga magamit sa amo nga kinabuhi aron mahilikay kami sa daghan nga mga tentasyon sa kaaway. Og nagaampo kami nga pinaagi niini kami magmalig-on magakinabuhi nga makahimaya sa imo nga ngalan. Pasaylua kami sa among mga kasalanan o Ginoo sa daghang mga panahon nga amo nga gibuhat ang mga pamaagi sa kaaway, nga nagapatintal kami sa iyang mga dautan nga mga pamaagi. Nagampo kami nga imo kami nga pagahugasan, pagalimpyuhan o tagahan unta Ginoo sa mao nga pagkabalaan aron kami mahimong mga angayan nga mualagad sa imong ngalan. Kining tanan namong ginaampo, ginahangyo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O maayo nga hapon na usab kanatong tanan, magapadayon kita nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Magapasalamat kita nga kini nga topiko nga atong pagahisgutan karon relevant kaayo, aduna gyoy kalambigitan sa atong mga kinabuhi nining nga panahon. Anaa kita sa panahon nga daghan kayo mga tentasyon nga naa sa ato nga palibot. Gani ang ato nga mga kabataan o bisan gani atong mga katigulangan naa na humol nagalangoy ni ining daghan nga mga bakakon nga mga istorya, mga gipanghata, gipang padala ni ining atong gitawag nga social media. Ug tungod ni ini mao nga nakaingon nga daghan kaayong mga bakak, mga dili tinuod nga mga butang, nga
balita nga mga istorya nga mga daghan pa nga gibutang diha, gisulat diha, ginapadala diha nga maoy makahatag og kalibog sa atong kasing-kasing ug unahuna og daghan kaayo ang nakuha niini, daghan kayo ang nailad niini, daghan kayo ang natintal niini. Mao kini ang pamaagi sa kaaway karon. Busa atong tan-awon kini nga iya nga tactic, kay kining tactic ni ini nga ato nga kaaway maura sugod pa sa sinugdanan hangtod gani karon. Ug mao ni ang atong pagatan-awon. Atong tan-awon didto sa pinakauna, sa pinakasinugdanan didto sa libro sa Genesis, diin mao kato ang una niya nga pag-apply ni ini nga iya nga technique sa pagtintal sa tao. Ug nahulog, napildi, napakyas sila ni Adam o Eve sa ilang pagsunod sa Ginoo tungod kay nakuha ang ilang atensyon og misunod sila og naghimo og pagsupak sa unsa ang balaod sa Dios. Og kini nga tentasyon ginagamit gihapon sa Ginoo mao ang iyang gina-apply dito kang Ginoong Hesukristo. Apan dili si Ginoong Hesukristo ang napakyas kun dili siya ang napakyas tungod kay wa siya nahimo sa iya nga pagtintal sa ato nga Ginoo kay usa siya kabalaan nga Dios og siya Dios nga tao nga Dios nga dili matintal, dili makasala. Ug mao kanang ato nga pasalamatan tungod kay siya mismo perpekto og hingpit, walay buling, walay sala, walay mga nahimo nga sayop, og siya mao ang atong Dios nga mao'y angayan mo tubos kanato, mao ang nagpahatag sa iyang kaugalingon ngadto sa cross aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Siya lamang og walay lain, siya lamang nagabayad sa atong mga kasalanan, dili ang atong kaugalingon. Wala kita nabuhat sa atong kaluwasan, og siya lamang ang nagahimo ni ini para kita maluwas. Ug mao nga atong pasalamatan kay siya Dios nga maoy mohimo hingpit hangtod sa kahangturan. Ug mao kini gideklarar usab ni Juan nga maoy gina-apply gihapon niya hangtod sa mga katawhan nga mga magtutuo sumusunod kang Ginoong Hesukristo. Nagapadayon siya sa paggamit ni ini nga mga pamaagi. Busa ato nga tan-awon kini nga mapamaagi, og kung ato nga mahibaw-an kini nga mapamaagi, kita makabantay og kita mahilikay ni ini nga mga tentasyon. Busa ato nga pagatan-awon kini diha sa pinakauna diha sa libro sa Genesis chapter 3, ato kanang nahinumduman nga mao kana ang pamaagi diin ginapakita una ni Satanas ang iya nga pagtintal. Og diha dayon sa pagtintal niya kang Ginoong Hesukristo og unsa dayon ang iyang pamaagi sa mga pagtintal sa mga sumusunod ni Kristo. Ato kanang tan-awon kay dili kita magka-underestimate ni nga kaaway. Kini nga iya nga pamaagi bisan pa og ato nga mahibaw-an usa ka pamaagi nga iya na nga na master pag-ayo. Ngano man sukad pa kaniadto ni Adam og ni Eve, pila na kalibo ka tuig siya nangilad. Kita pila lang katuig na kinaa din sa kalibutan, pinakataas siguro sa atong mga naminaw karon sa 80 90 kung naa ninyo miabot diha sa usa ka gatos ka tuig ang inyong panuigon na taas-taas ng inyong pagpuyo niya kalibutan, apan dili ka na maikumpara sa pila kalibo nga pagpangilad ni Satanas. Ug tungod sa kadugay na sa iyang pagpangilad, nahimo na siyang usa ka master kaayo, hibaluan na niya, daghan na iyang mga pasikot-sikot nga makamaugay siya mohimo ni ini nga pagpangilad, mao nga daghan karon ang nailad, daghan ang dili mo ilakang Ginoong Hesukristo, daghan ang nagpakasala, daghan ang mulikay sa maayo nga balita, daghan ang dili maminaw sa iya nga pulong. Busa ato nga paminawon kini og ato nga pagatan-awon aron kita maglig-on, magpadayon sa pagsunod sa ato nga Dios. Og sa ato nga pagpadayon dili una kita mo hisgot ni ini, ato una paminawon kining usa ka lawiton, usa ka himno nga gitaytulan og Come Thou Fount, Come Thou Fount. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of gladness grace. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mount I'm fixed upon it, mount of thy redeeming love.
seal it for thy courts above. Ang pulong sa Dios. Magkapadayon kita, ito nga basahon kining pinakaunang bahin sa ato nga tema karon, ug mao kana ang pinaka-permero nga paggamit ni Satanas sa iyang pamaagi sa pagtintal. Diha kana nato makuha sa Genesis chapter 6. Ato nga basahon kini ug atong makita ang tulo niya ka mga pamaagi nga iya nga gigamit. O kini mausab ang iyang gigamit kang Ginoong Hesukristo, mausab ang iyang ginagamit hangtod karon. Daghan lang siyang mga pasikot-sikot, daghan lang siyang mga pakapin, daghan usab siyang mga pamaagi aron gyud kita makuha niya sa paghimo nini nga mga sala. Apan anaa ang tulo ka mga butang nga iya gayon nga ginagamit og mao kini atong pagabantayan. Kay once makabantay kita nga mao ni ang ginagamit, makahibalo kita nga naa na siya nagahimo kanunay, nagabantay aron kita makuha niya og matintal og makasala sa ato nga Ginoo. Genesis chapter 3, verses 1 to 6, uno nga to sa 6, karon ang bitin mas malinglahon kaysa bisan unsa nga mananap sa kapatagan nga gihimo sa Ginoo nga Dios, og siya miingon ngadto sa babay, tinuod ba ang Dios miingon kamo dili mo kaon sa matag kahoy sa tanaman? O ang babae miingon ngadto sa bitin, kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Ang pagkaon sa bunga, hinumdumi ka na, mao ka nang iyang una nga tentasyon. Apan sa bunga sa kahoy nga nasa taliwala sa tanaman ng Dios miingon, kamo dili mo kaon nini, ni kamo mohikap nini, basin kamo mamatay. Og ang bitin mingon ngadto sa babae, kamo dili gayud mamatay. Kaya ang Dios na ibalo nga sa adlaw nga kamo mo kaon niini, unya ang inyong mga mata maabli, og kamo mahimong sama sa mga Dios nga maibalo sa maayo og dautan. Og sa diha nga ang babae nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon, og nga kini madanihon sa mga mata, og sa kahoy nga pagatinguhaon aron mahimong malamon, siya mikuha sa bunga nini ug mikaon og mihatag usab ngadto sa iyang bana uban kaniya og siya mikaon. Ug mao kini ang pagkahulog ni Adam og ni Eve. Ato makita din sa verse 6, diha lang kita mag-focus aron ato nga ma-expound, ato nga naibaw-an nga daghan ang pamaagi ni Satanas dinhi sa pinakauna nagahisgot siya iyang gidugangan ang pulong sa Dios dinhi sa verse 1, iyang gidugangan kini kamo dili mo kaon sa matag kahoy sa tanaman, iyang ginigate unya dayon ang babae nga wala makahibalo niini nagahimo-himo og istorya nga dili kompleto ug mao'y naibaw-an dinhi sa kaaway nga oy di man dinhi kahibalo sa pulong sa iya nga Dios og mao to nga gituis niya. Kami mohimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga ana sa taliwala sa tanaman ang Dios mingon, kamo dili mo kaon nini, ni kamo mohikap nini, wala magingon ang Dios nga dili niyo pagahikapon. Og sa ibaw-an niya nga oy nagapakapin kini nga tao wala makahibalo sa pulong sa Dios, iya dayon nga giatake kini ngadto sa pag-negate, pag-ingon nga dili tinuod ang pulong sa Dios, kay mingon siya kamo dili gayod mamatay. Apan dinhi sa verse 6, ato nga makit-an kining tulo ka bahin nga mao'y pamaagi sa kaaway diin mao'y iyang ginagamit gani hangtod karon. Una ato makit-an dinhi mingon dinhi ang pulong sa Ginoo ug sa diha nga ang babae nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon. Maayo alang sa pagkaon. Mao kana ang ato nga mauna nga makit-an dinhi the lust of the flesh. Ang ato nga tiyan kagutom, ang ato nga panghinanglanon sa ato nga unudnon nga mga lawas, ang ato nga mga gitinguha aron kita malipay sa ato nga kaugalingon, aron kita malipay sa tanan nga mga butang sa ato nga palibot, ang ato nga unudnon nga panghinanglanon. Ug kana mao ang iyang atakihon, the lust of the flesh. O kini nga maunudnon nga mga pagdani, pagtintal, dili lamang sa pagkaon, kundi labi na sa mga lalaki, ang sexual nga mga pamaagi, ang pagtintal usab sa mga kabataan ni ining gana nila sa ilang mga pakiguban sa ilang mga kabarkada, paghugoy-hugoy, pag-inom,
dala sa mga lugar nga makapalipay kunuhay kanila o dawat sila ni mga droga nga may makapalipay silang mga unodnon nga panginahanglanon. Mao kini ang tentasyon nga gihatag sa kaway. Nagadugang lamang, walay droga panahon ni Adam ug Eve, karon anaa na. Walay alcohol, walay mga pamaagi kaniadto apan iya kanang gidugang, pero usara ang pamaagi. Usara ang mao nga tema niya sa una niya nga pagtintal, mao ang lust of the flesh, ang mga unodnon nato nga panginahanglan. Iya nang igon nganuman tungod kay unod magakurog ang usa ka tawo kung dili niya kini makuha ug kinahanglan siya, gusto niya nga iya kining pagatilawan. Ug ang ikaduha din himingon og nga kini madanihon sa mga mata, the lust of the eyes. Ang kadaghan sa kwarta, ang kadagko sa mga balay, ang kadako sa sakyanan, ang kadlapad sa ako nga humayan, ang kadaghan sa akong ani, ang kadako sa ako nga bangko nga naa diyang ako nga kwarta, mao kang lust of the eyes. Gusto kitang makita kita sa mga gwapo, mga nindot nga mga sinina, ang ako nga mga rites, ang ako nga mga kwintas puno sa gold, mga dagko kayang makadina, murag kadina sa iro. Anaa diha nagabitay sa ako nga liog, ang akong mga relo hasta usa duha tulo ang nagababag akong arites na ay napulo nga nagbitay sa akong dalunggan, ang akong cellphone na upat kabuk akong ginadala. Lust of the eyes. Ang mga talan-aon sa mata nga gusto ko. Ug nausab na relate nato sa lust of the flesh. Mao nang talan-aon sa mga lalaki, gusto magtan-aw sa mga pornography, magtan-aw sa mga laway, mga bastos nga mga butang. Mao kana ang connection usab. Human ni ini ana usab gisulti dayon dinhi ang pamaagi, katulong nga pamaagi dinhi ni Satanas. Mingon siya, usa ka kahoy nga pagatinguhaon aron mahimong maalamon. Mo eskwela ko. Moadto ko sa university. Moadto ka sa kolehiyo. Magkuha kog masters. Magkuha kog doctorate. Magkuha pa ko nini. Mailhan ko. Musikat ko. Mahimo kong mayor. Mahimo kong gobernador. Mahimo kong congressman. Mahimo kong presidente. Magahimo akong daghan nga mga papel. Magasulat ako. Magawali ako. Aron ako mailhan. Aron ako makitaan. Aron ako madaig sa mga tao. Aron ako pag-ilhon nila nga maayo nga tao, sikat. O mao ka na ang gusto sa tao. Mao ka na ang gusto sa kadaghanan. Mao ka na ang gusto sa daghan nga mga tao. Bisan pa sa mga daghan nga mga nagaingon nga sila Kristohanon. O mao ka na igon o kanang atong mga unodnon nga panginahanglanon, ang ato nga mga gusto nga tan-awon, the lust of the eyes, o ang pride of life, ang atong garbo. Mao ka na ang iyang pagaigon. O ang garbo na gani mo ito pagaigon na diha. Gusto tang musikat, gusto tang mailan, o tungod sa atong garbo, ang mga tao mo patay, ang mga tao mo himog dautan, ang mga tao mangurakot, ang mga tao mo limbong, aron lamang sila musikat. O mao ka na ang gipakadak-an gani karon sa daghan pa nga nagaingon sila mga Kristohanon. Gusto lang nga mo pasikat, gusto lang nga dahag kwarta, gusto lang nga maayo ang ilang nga kinabuhi, gusto lang nga daghan kayo abundang ilang nga ma-provision. Mao ni ang the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life nga maoy ginaatake apan mao na karon ang ginapangita sa daghang makasimbahanan. Prosperity gospel, health and wealth gospel, social gospel, mao na kini hedonistic nga mga Christianity. Kini nga mga pamaagi sa pagsunod kang Kristo apan ang pamaagi iya sa kaaway. Ingana ka subtle, ingana ka sikrito ang paghimo ni ini nga gani daghan ang mga Kristohanon nga nabiktima nini. Busa magabantay kita. Mao kinang iyang ginagamit. Mao ni ang una niya nga paggamit sa panahon ni Adam ug ni Eve. Og successful si Satanas. Iya kining nahimo. Nahimo niya sa pagtintal ang atong unang mga ginikanan, mao nga kita karon tanan mga makasasala. Walay si bisan isa ka tawo nga dili makasala. Walay si bisan isa ka tawo nga dili mamatay tungod ang bayad sa kasalanan mao ang kamatayon, og sa kamatayon adunay paghukom, og sa paghukom nga dili kita makabayad, dili kita makahatag sa insakto nga
pagbayad sa atong mga kasalanan, kita tanan paga adto sa kalayo sa impyerno tungod sa atong mga ginahimo. Mao kana ang resulta. Gusto ni Satanas nga ang tanang mga tao auban kaniya. Gusto ni Satanas nga ang tanang mga tao didto magalangoy-langoy sa linaw nga kalayo kay siya adu atua didto. Mao kana ang iyang destinasyon. O ang iyang pamaagi aron ang mga tao makaadto didto mao kining the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ang mga unudnon, ang mga gipangita nato sa atong mga mata nga at makita ta nga malipay ta, ang ato nga garbo mao kini ang iyang pagaigon. Ug mausab ka na ang iya nga gihimo diha kang Ginoong Hesukristo, abi niya og matintal kining atong Dios, abi niya og makuha niya sa mao nga pagpangdani, abi niya kung mailad niya sa Ginoong Hesukristo. Apan siya ang nag-ilad sa iyang kaugalingon, ang Satanas nag-ilad sa iyang kaugalingon. Kay dili ka na mahitabo nga ang ato nga Dios og tao nga Kristo nga mao yung nagaluwas ka nato makasala. Ug nagapasalamat kita nga anaa siya ni nang kinaiya. Kay kung siya makasala, wala yun kita'y paglaom sa kaluwasan. Apan anang paglaom nga kita gyud makauban kaniya hangtod sa kangturan kay siya Dios nga perfecto hingpit nga miadto sa cross sa Kalbaryo aron pagtubos ka nato, pagluwas ka nato, pagpalit ka nato balik aron kita mahilikay sa kalayo sa impyerno. Mao kini ang ato nga mensahe higala. Wala lang kita magatuon ining pulong sa Dios para kita mahimong mga maalamon. Wala kita magatuon para lang kita makahibalo bahin sa Biblia. Nagatuon kita tungod kay atong gusto may mahibaluan unsa nga pamaagi kita mahilikay niining mga kasalanan ug mahimo ka lang nga makalikay niini kung ikaw anaa ni Kristo. Walay si bisan isa ka tawo makahimo pinaagi sa iyang kusog nga siya makalikay sa mao nga mga patentasyon. Walay pamaagi sa tawo nga siya makalikay niini nga mapagdani. Wala siya lain nga pamaagi nga siya mangkalingkawas ni ini nga mga tentasyon kundi diha lamang kang Kristo. Kung ikaw magabasol hinulsol sa imong kasalanan ug magadawat kaniya nga imong mangluluwas, imong nga personal nga mangluluwas, mao ang pamaagi lamang nga ikaw makaangkon sa mao nga pagkalimpyo ug mahilikay ni ining tentasyon sa kaaway. Ug magapadayon kita sa ato nga paghisgot ni ini, ato una nga paminawon kining alawiton nga magadaig sa ato nga Dios nga mao gayud ang nagaluwas kanato. What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Every trials and temptations, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with the load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there.
ang pulong sa Dios. Magapadayon kita og ato nga tan-awon kining Lucas 4, uno nga to sa 13, aron ato sab nga mahibaw-an kining unsang gisulti sa pulong sa Dios dinhi sa ebanghelyo giyon sa pamaagi nga ang Satanas nagatintal sa ato nga Ginoong Hesukristo. Atong gibasa kaniya sa Mateo, apan kini parihura nga mga nga istorya o na record din ni Lucas o ato kini nga pagbasahon kay ato nabasa kaniyang Mateo dinhi sa Lucas 4, uno nga to sa 13. Og si Jesus ingon nga puno sa balang espiritu mibalik gikan sa Jordan o gidala sa espiritu ngadto sa kamingawan. Ingon nga kapatan kaadlaw gitintal sa yawa og niadtong mga adlaw siya ay walay gikaon og sa diha nga sila natapos siya pagkahuman gigutom. O ang yawa mingon ngadto kaniya, kun ikaw mao ang anak sa Dios, manduay kining bato aron kini mahimong tinapay. Og si Jesus mitubag kaniya nga nagingon, kini nahisulat nga ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang og apan pinaagi sa matag pulong sa Dios. Ug ang yawa nga nagadala kaniya ngadto sa usa ka taas nga bukid, mipakita kaniya sa tanan nga mga gingharian sa kalibutan sa makadiyot nga panahon. Og ang yawa mingon ngadto kaniya, tanan kini nga gahom akong ihatag kanimo, og ang himaya nila kay kanagita gikatugyan nga ri kanako, og kang bisan kinsa nga buot ko ako mohatag niini. Busa kun ikaw mosimba kanako ang tanan maimuha. Og si Jesus mitubag og mingon ngadto kaniya, palayo ka kanako Satanas, kay kini nahisulat ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios, og kaniya lamang ikaw mag-alagad. Og siya midala kaniya sa Jerusalem og mipahimutan kaniya sa pinakahabog nga bahin sa templo, og mingon ngadto kaniya, kung ikaw mao ang Dios, anak sa Dios, ambak gikan dinhi, kay kini nahisulat siya mohatag sa iyang mga anghel og sugo sa pagbantay kanimo, sa pagpanalipod kanimo, og diha sa ilang mga kamot sila mosapnay kanimo, basin sa bisan unsa nga panahon mo busdak ang imong tiil sa usa ka bato. Og si Jesus nga nagatubag mingon ngadto kaniya, kini giingon dili ka magtintal sa Ginoo nga imong Dios. Og sa diha nga ang yawa nakatapos sa tanan nga pagtintal, siya mibiya gikan kaniya og sa usa ka panahon. Og si Jesus mibalik pinaagi sa gahom sa espiritu ngadto sa Galilea, og ang iyang kabantog na baniog sa tanang mga dapit nga nagpalibot. Amen. Ug ato na usab nga pagkatanaon kining tulo ka bahin atong gisgutan kaganina, ang the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life. Ug mao gyapon kini ang pamaagi ni Satanas. Wala mabalhin kining iyang tulo ka mga taktik sa pagtintal sa mga katawhan, ug mao yang gigamit kang Ginoong Hesukristo. Although atong makita din daghan na nga mga ginagmay nga mga gipang-usab niya, apan mao lang gihapon kana ang iyang tema. Una din ato makita ng the lust of the flesh. Ato nga naibawan sa Ginoong Hesukristo sa kapatan kaadlaw, 40 days siya walay kaon. O sa iya nga pag-fasting, sa wala niya pagkaon, kinsa man ang tao nga dili gutmon. Ug mao ka nang pailaw sab dinhi nga si Ginoong Hesukristo tao gayod. Dili siya usa lang ka anino o usa ka nagpakaron ingnon nga tao, apan siya espiritu nakita lang sa mga tao. Siya tao gayod, siya gianak, siya gipakatao, o dinhi ato makitaan nga siya tao nga gigutom. Mingon din ang pulong sa Dios. Og sa diha nga sila natapos, siya nagpagkahuman gigutom. Gigutom ang ato nga Dios. Gigutom ang ato nga mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Nagapaila nga siya na ining biological feature nga sama sa tao, nga pagagutmon, pagauhawon, pagakapuyon, o mao ka ng ato nga mahibaluan bahin kaniya. O dinhi gigamit ka na nga sitwasyon ni Satanas. Gigutom kining Kristo, kining Jesus, kining ilang giingon nga Kristo, akong pagatintalon nga siya mohimo pamaagi aron siya makakaon. Og tinuod mahimo kini ni Ginoong Hesukristo. Mingon ang yawa ngadto kaniya, kung ikaw mao nga anak sa Dios, manduay kining bato aron kini mahimong tinapay. Mahimo ka na sa Ginoo. Mahimo ka na ni Ginoong Hesukristo. Mahimo ka na sa ato nga Dios. Walay butang nga dili niya mahimo.
pinaagi sa iyang pulong, pinaagi sa iyang pagsulti, mahimo ang tanan. Gani nahimo ang kalibutan, nahimo mga bituon, nahimo ang adlaw, ang bulan, pinaagi lamang sa iyang pulong. Ang tanan iyang ginahimo, pinaagi lamang sa iyang pulong. O kini simple lamang nga pamaagi, simple lamang nga pagsulti, ikaw ba to, mahimo kang tinapay, mahimo ka na dayon. Apan din ipakita ni Ginoong Jesucristo ang ato nga pamaagi, ang pamaagi niya o ang dapat natong paghahimon nga pamaagi aron mabatukan, malikayan og makadagan og makaiskapo kita nining tentasyon sa kaaway. Unsa ang iyang gihimo? Wala niya kini paghahimoa o makahimo ko ani. Ako kining kaunon kay gutom na kayo. Mitubag si Ginoong Jesucristo kini naisulat nga ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang, apan pinaagi sa matag pulong sa Dios. Ug mao kanang ato nga pagatindugan. Dili sa mga lawasnon, sa mga unudnon nga panginahanglanon ang tao mabuhi, kundi diha sa pulong sa Dios. O ikinahanglan nato ang pagkaon, o ikinahanglan nato ang uban nga mga panginahanglanon sa ato nga lawas, o ikinahanglan nato ang tubig mga makainom, apan ang labaw sa tanan nga ato nga panginahanglanon maong pulong sa Dios, tungod kay kini magabuhi, magasustain sa ato nga espirituhanon nga kinabuhi nga hangtod sa kangturan magauban kaniya. Ang ato nga kinabuhi, atong lawas karon, kung dili man nato mapakaon, dili mapainom, siguro kita mamatay, maluya mamatay sa pipila ka mga simana o sa usa ka bulan, o niya matapos ang atong kinabuhi ni nga kalibutan. Apan kung adunay ikaw Kristo sa imong kinabuhi, ikaw magapadayon sa pagkinabuhi higala. Igsoon, salamat sa Dios nga kita nakahibalo niini. Igsoon, nagapasalamat kita sa Ginoo nga ano na kinabuhi nga walay katapusan, og kini maong atong pagatagaan og pagtagad. Espirituhanon nga panginahanglanon ang atong nga tanawon, dili ang mga material nga mao'y maghatag lamang sa mga unudnon nga panginahanglanon. Ug atong makita na dinhi nga sa ikaduha niya gigamit na usab kining lust of the eyes. Ang pagtintal pinaagi sa mga mata. Ato makita dinhi nga ang Yawa mingon ngadto kaniya, verse 6, tanan kini nga gahom akong ihatag kanimo ang himaya nila kay kana gikatugyan nga ri kanako og kang bisan kinsa nga buot ko ako mohatag nini. Gipakita dinhi sa verse 5 ang tanan nga gingarian sa kalibutan. O ikaw mahimong hari, ikaw mahimong ilhon nila, ikaw pag-yukbuan nila, imaimo kining tanan, imo kanang tanan mga salapi, imo ang tanan nga mga gold, mga silvers, mga tanan nga mga mahalon nga mga butang dinhi nga kalibutan, imo ang diamond, imo ang mga pearls, imo tanan nga maangkon dinhi kalibutan, imo ang kalibutan, mao kini ang iyang gi-offer. Apan nagakahibalo si Ginoong Jesucristo, bisan pag dili nimo ihatag ako na kini. Bisan pag dili kini nimo ihatag kanako, akong nagahimo nini. O kisa ato nga mga katawhan, bisan pag dili kini niya ihatag, dili kini natong pagahandumon o pagadamgon, kay kini mawala. Kini nga kalibutan masunog, kini nga kalibutan mawala. Oo, magapuyo kita dinhi sa 1,000 ka tuig sa panahon sa paghari ni Ginoong Jesucristo sa millennial reign niya, sa millennium siya magadumala ni kalibutan sa 1,000 ka tuig, apan dili kini magalungtad hangtod sa kangturan. Ug palabihon nato nga tuwa kita sa gingharian niya hangtod sa kangturan kaysa mopuyo ni ining usa ka lugar nga sa pipila lamang ka katuigan pagasunogon, pagawalaon, pagapapason. O mao kini ang iyang gitubag ni Ginoong Jesucristo. Ato man notice dinhi, ato nga makit-an dinhi ang pamaagi unsaon nato pagbatok. Nga wala magamit didto sa panahon ni Adam ug Eve. Wala pa may nahisulat kaniadto. Mao nga pasalamat kita nga naa kitay pulong sa Dios nga nahisulat pinaagi sa iya nga Biblia. Kaniadto nila ni Adam ug Eve, nagkasayop-sayop sila kay wala sila'y sinulat. Ug mao kato napakita nga gikinahanglan nato ang pulong sa Dios, ang Biblia nga atong pagabasahon. Dinhi sa verse 4 atong nakit-an dinhi kini nahisulat mingon si Ginoong Jesucristo. Dinhi sa verse 7 mausab ang iyang itubag, palayo ka kanako Satanas kay kini nahisulat, ikaw magsimba sa Ginoo sa imong Dios ug kaniya lamang ikaw magalagad. Ayaw pagpatintal sa mga butang sa kalibutan. Ayaw pagpatintal nga magtrabaho sa Domingo or makitag kwarta unya dili ikaw mosimba sa Dios. Ayaw pagpatintal nga ikaw mangita og daghang kwarta unya dili ikaw makaila sa Dios. Ang imo nga kwarta dili makasustain kanimo, ang imo nga kwarta dili maghatag kanimo
kinabuhi nga walay katapusan, ang imong kwarta walay mahimo, ikaw mamatay, og sa imong pagkamatay ikaw ilabay ngadto sa kalayo sa impyerno. Didto ikaw pagataralon, didto ikaw magaantos hangtod sa kanturan kung ikaw walay Kristo sa imong kinabuhi. Busa mga igala ato kining tan-awon, ug walay lain nga pamaagi nga kita makalikay niini kung dili pinaagi sa pulong sa Dios. Atong makitaan dinhi nga iyang ipakita nga ang pulong sa Dios maong ginagamit ni Ginoong Hesukristo. Gibatukan niya ang kaaway pinaagi sa iyang pagtudlo nga ang bugtong lamang pamaagi kita magagamit sa iyang pulong. Sa atong pagpadayon ato nga paminawon kining usa ka lawiton, take time to be holy. Take time to be holy. Take time to be holy, speak oft with thy Lord, abide in him always, and feed on his word. Make friends of God's children, help those who are weak, forgetting in nothing his blessing to seek. Take time to be holy, the world rushes on. Spend much time in secret with Jesus alone. By looking to Jesus, like him thou shalt be. Thy friends in thy conduct his likeness shall see. Take time to be holy, let him be thy guide, and run not before him, whatever betide. In joy or in sorrow, still follow thy Lord, and looking to Jesus, still trust in his word. Take time to be holy, become in thy soul, each thought and each motive beneath his control. Thus led by his Spirit to fountains of life, thou soon shalt be fitter for service above. Ang pulong sa Dios. Magabadayon kita atong nga tan-awon kining ikatulo nato nga bahin sa ato nga topiko, ug ang ato nga pagtan-awon dinhi mao na ang gipakita ni Juan sa iyang sulat, sa iyang epistle. Ug dinhi iyang gipakita nga mao gyapon ang gigamit ni Satanas. Siya nagapadayon sa paggamit sa mao nga pamaagi, siya nagapadayon sa paggamit sa mao nga mga tactic, siya nagapadayon sa paggamit sa mao nga mga tentasyon. Ug ato makita dinhi sa unang Juan 2:15 ngadto 17 ang warning niya ngadto sa mga katawan. Atong may bawaan nga kining sulat ni Juan mga 70 ka tuig na human nga si Ginoong Hesukristo namatay dito sa cross og nabanhaw og siya misaka ngadto sa gingharian sa iyang amahan. Og mao kini ang mga panghitabong nakit-an 70 years after
tinta ka tuig human namatay si Ginoong Hesukristo na banhaw o human niya gipakita ang mao nga mga nahibaluan sa mga apostoles nga nasuwayan o gisuwayan siya sa kaaway, mao gihapon ang ginagamit sa kaaway. Mao nga atong may baw-an nga sugod pa ni adtong libro sa Genesis sa panahon ni Adam ug Eve, walay kalainan ang iyang mapamaagi. Walay kalainan, mao na ang iyang atake. O mao nga makabantay gyud unta kita. Ug ato nga gibaw-an nga ang pamaagi nga gihatag ni Ginoong Hesukristo aron ato nga mabatukan kining iyang mga tentasyon, maong pulong sa Dios. Maong pulong sa Dios. Maong walay nahimo ang kaway. Apan dinhi karon atong makit-an nga ang gihatag na usab ni Juan nga mga pamaagi dili nga aron kita makabatok, mao pulong sa Dios ang pamaagi nini, aron dili kita mohimo. Na itong pagahimon mo ang pagbasa sa pulong nga mao'y mubatok, mao'y mohimo sa pagpakig-away sa mga tentasyon sa kaaway. Apan nausap kita na mga butang nga dili pud nato pagahimoon aron kita mahilikay ni ini nga mga tentasyon. Mao kini ang emphasis din ni Juan. Akong pagabasahon sa inyo, miingon din ni ayaw igugma ang kalibutan ni ang mga butanga na sa kalibutan. Kung adunay tao nga nagahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, lust of the flesh, pangibog sa unod, ug ang pangibog sa mga mata, lust of the eyes, ug ang garbo sa kinabuhi, the pride of life, dili iya sa amahan apan iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagakahanaw, ato na kiningisgutan kay ganina, ug ang mga pangibog niini apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapabilin sa kahangturan. Ug dinhi gipakita sa Ginoo pinaagi ni Juan nga aduna kitay angayan dili himuon. Didto sa Lucas iya kitang itudluan unsang angayan natong pagahimuon. Mao ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagtuon ni ini, nga kita makakat-on o kita makibalo ni ini, aron sa panahon nga naay mga tentasyon nga musulti kanato o pamaagi sa kaaway, aduna kitay pulong sa Dios nga atong mabasa, atong mainumduman, atong ma-memorize, atong masulti batok sa kaaway aron dili kita matintal. Apan naay pamaagi nga gihatag sa Dios, diin kita makalikay usab sa mga tentasyon. O kana mao ang dili paghimo ni mga butanga. Og dinhi gipakita niya ang unsay dili nato himoon. Dili nato himoon ang paghigugma sa kalibutan. Kung atong higugmaon kining kalibutan nga mahanaw lamang, anaa gayud diha ang tentasyon. Kung ana ang atong paghigugma sa mga butang sa kalibutan, kung ana ang atong paghigugma sa mga butang dinhi lamang ni ini nga temporaryo nga lugar, kung ano ang ato nga gitinguha ang mga butang lamang nga mawala, ang mga butang lamang nga temporaryo nga mahanaw sa atong mga mata sa pipila ka mga oras o sa pipila ka mga adlaw, kung mao ka ng atong gitinguha, wala kitay makuha, wala kitay maabtan, wala kitay maangkon. Mao nga mga higala paminaw kamo nga nahigugma paghapon sa salapi, nahigugma sa mga butang sa kalibutan, nahigugma sa mga butang nga mawala lamang, nahigugma ninyo kalibutan nga mawala usab. Ayaw ninyo kana padayuna, ilingi ninyo ang inyong mga mata ngadto kang Ginoong Hesukristo, siya magahatag kaninyo kinabuhi nga walay katapusan, usa ka kinabuhi nga walay pagkapana, walay pagkapana, walay pagkawala, walay pagkahupas, kini mo lungtad hangtod sa kahangturan. Oo, mga kahigalaan, diha lamang kang Kristo kamo makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Diha lamang makaangkon og kapasayloan sa atong mga sala. Dawaton nato siya nga atong mangluluwas, ato siyang ilhon nga ato nga magatubos ka nato hangtod sa kangturan kita iyang pagatipigan ug mao kanang atong kalipay diha kang Ginoong Hesukristo. Gipadala siya sa iyang amahan nga siya nga bugtong nga nagipadala dinhi sa kalibutan aron kita maluwas. Dili ba nato dawaton kining gasang gihatag kanato? Kung atong higugmaon ng kalibutan ang atong makuha, kini lamang mga butang nga lumalabay lamang. Ug iklaro din ni Juan mao kining pamaagi, ana sa kalibutan ang pangibog sa unod, ug mao ka nang ato nga gitinguha karon.
kaon og daghan, mo dawat og daghan, mo sulob og daghang makalinlain nga butang nga atong ginugusto sa atong nga lawas ng mga pangibog sa unod og daghan nga mga kinahanglan. Mao ka na hinungdan nga tungod sa pangibog sa unod, daghan ang mga paghimo sa mga immoralidad. Na ang pagpangitag daghan ng mga babae, ang mga babae nangitag daghan mga lalaki. Ang mga uban usab nangita og daghan nga mga klase nga makasatisfy sa ilang mga unudnon nga panginahanglanon. Ana diha ang pagpangita sa daghan over nga mga butang nga mag-satisfy lamang sa ilang gikinahanglan sa ilang lawas. Mao ka nang tinguha sa tao. Apan dili ka na maong tinguha sa usa ka Kristohanon nga anak sa Dios. Dili ka magapangita sa mga kalanon lamang nini kalibutan, kundi dili mong pangitaon ang unsang kalanon sa imong nga kalag. O ikaw higala nga wala pa makaila kang Ginoong Hesukristo, ang imong kalipay nini mga unudnon nga mga butang lumalabay lamang. Wala ba ikaw nakabantay nga human ikaw mukaon sa imong paniudto, gutom mo na usab ikaw pagkahapon? Human ikaw mukaon sa hapon, gutom mo na usab ikaw sa buntag? Wala kini kahumanan. Apan diha sa Dios anang kabusog nga walay pagkahuman. Anang pagkabusog nga dili mawala. Tungod kay ikaw ana diha kang Kristo. O ikaw mo lungtad hangtod sa kangturan dito sa iyang gingarian. Ana diyang pagpangibog sa mga mata. Gusto ko niini, gusto ko ni ana, gusto ko mga baton niini, gusto ko nga makasulob niini, gusto ko nga makaangko niini, gusto ko nga makasuway niini, gusto ko nga makakita niini, gusto nako kini o gusto ko nga makita usab sa tanan nga mga katawhan nga mao kini ako, mao kanang kinahanglan, mao kanang tinguha sa mga katawhan karon. Umao nga mga tao gani gusto na nga mohimo sa mga butang nga mamaligya na lang sa ilang mga kidney, mamaligya na lamang sa ilang mga parte, sa ilang lawas aron lamang makaangkon og cellphone, aron lamang makaangkon ini nga klase sa balay, aron lamang makaangkon ini nga daghan nga kwarta, aron lamang makaangkon ini nga mga alahas. Mao kana nagpakasala, nagbaligya sa ilang kaugalingon nga unod sa ilang mga kalag aron lamang makaangkon og kwarta. Nagahimog mga dautan, gibaligya nilang makalag ngadto sa kaaway, sa yawa, ngadto sila sa impierno aron lamang makakwartag, malipay, makainom, makadroga. Mao kana ang nanghitabo karon. Og related kining duha. Kining atong gitawag og lust of the flesh, pangibog sa unod, og the lust of the eyes, pangibog sa mata. Pwede kini magabaylo-baylo mo kining pamaagi og daghan nang iyang gigamit karon, labi na sa social media, na pilit ng mga mata sa mga katawhan diha sa mao sa cellphone ug asa diha nga maoy nagatintal kanila, dili na mobasa sa pulong sa Ginoo, mo ray gitinguha nila ang mga butang nga makit-an nila diha sa ilang cellphone og sila malingaw nini, malipay niini apan walay kalipay nga mulungtad hangtod sa kangturan gikan niini nga mga gadgets. Warning diha kaninyo mga igalaw, ang katapusan dinhi nga gisulti ni Juan maong garbo sa kinabuhi. Garbo. O pagkagarboso sa tao mo'y makaingon nga daghan kayong namatay, daghan ang nakig-away, daghan ang mangawat, daghan ang matulisan, daghan ang mga pamaagi aron sila musikat lamang. Og tungod niini daghan ang ilang nga giabusahan, daghan ang mga corrupt nga mga kaopisyalis, daghan ang mga limbungan, daghan ang mga kawatan, daghan mga scammers karon, daghan ang mapamaagi nga mangilad. Og tungod ni anang kadautan sa tao tungod lamang sa garbo. Gusto ko nga mailhan ini, gusto ko musikat nini. Mao nay kadaghanan karon nga wala nay nagapangalagad sa Ginoo, wala nay nagasunod sa Ginoo, wala nay nagahatag sa ilang mga anak diha sa papangalagad sa Ginoo, wala nagani nagasurrender sa iyang kaugalingon diha sa Ginoo tungod ni ini nga mga kasalanan nga anang tentasyon. Kinahanglan akong isatisfy ang the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ug mo kana hinungdan nga wala na ang mga lagad. Dili nila mabiyaan kining tanan, anang ilang paghigugma sa kalibutan. Kasayang sa imong kinabuhi igsuon. Kasayang sa imong kinabuhi higala nga imo lamang gihatag nining kalibutan na mawala kini. O unya kung ikaw wala gidihay Kristo sa imong kinabuhi, ikaw magalangoy-langoy didto sa linaw nga kalayo tungod kay imong gitalikdan, imong giyamiran ang offer nga salvation sa atong Ginoo. O nang hinaut ako nga adunay makahigmata nining balang espiritu nga magamit unta sa iyang pulong aron kita makahibalo ni ining pamaagi sa kaaway. Magampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahaponon. Nagampo nga ikaw Ginoo magahikap
samok sa mga kasing-kasing o unahuna sa mga tao aron sila Ginoo makahibalo makabantay nga walay laing nga padulngan ang kalayo sa impyerno kung dili sila magalingi diha sa ilang mga mata sa pagpunting diha kang Ginoo Kristo lamang. Nagampo kami nga imong panalanginan Ginoo kining imong pulong o magadala ngadto sa mga kasing-kasing sa mga naminaw nga magalihok kanila aron sila Ginoo magakaplag sa kinabuhi nga walay katapusan ug magalig-on ni atong mga Kristohanon nga nakadungog karon. Kining tanan namong ginaampo, ginahangyo, ginapasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas ug Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa